ko. Ngita og ilo diri be. May ilo diri. Sayang naman. Wa naman tay mailo diri lain kay bukid man ni. Iyo. Oh my God! Gilok ka. Gilok og kayo mangande mangilog dahon gilok kayo. Uy. Pitaka. Lak, kita ko pitaka kaginsa man pitaka. Dabi. Wow. Alo na kwarta. Yes, nakoy kwarta. Kita ko pitaka. Oh shit! Tae! Ay. Tae gud ay. Kasalanan mo naman lahat yan eh. Kinsa man libang dira? Pataka na mo kalibang wa mo yung mga batasan ha. Panglapdusan na mo ron ay. Oh no. Kinsa na libang dira? Mga wala mo yung batasan pambansa ha. Patlami mo panglapdusan na inyong mga kibot ha. Kinsa man nalibang dira? Bakitaan din ako kasi nalibang dira. Ay! Ay! Lagot ako! Isa may nalibang na akong kalupitan! Hoy, ikaw! Ikaw may nalibang dira? Look! Di ba doy? Saman? Di mo, isugo pa kat-kat diri. Sugo ko taon! Wa ko'y isugo! Ikaw rin tao diri! Ikaw rin yung nalibang diri ilang tapita! Ah! Mo, pag ganin mo pag-ingon ni Dre, pakaon ko ni maglubi, kay magbiko ta. Ngayon mo kung panaugo na, nabuang na ni. Dili ako dali. Nga! Dili yun! Ikaw gitig kuwas ko ang lubi! Unya, pataka pa juga kalibang! Ano yo? Nasugo, man ka magbiko tayo. Ako na hinoy na himong limtanon! Nga wala man juga gisugo! Ikaw rup! Yo, asa man? Ikan nyo? Ano, gihangak man ka? Naa ako'y gigukod! Kinsa man yo? Ambot kinsa to! Pataka lang kalibang dito! Naman kayo natagbuhan dito ganina, gadagan-dagan. Sa albuyot. Amaw na to! Na, ganina rabiya nang hita si Mikey ni mo. Kinsay Mikey? Katugod imong best friend kay nadaw mo lutoon. Kisa mo na? Magluto man daw magbiko. Kato si Kuan, Mikey? Oh, haman siya ron? Na dito, nangita to nimo. Tara! Tara. Ayo, naman kayo sugo na ko yo. Unsay sugo? Imo biya akong ipatawag kay nakaisugo na ko. Ay! Wanday! Atong manok, himulbulis itong manok ay mag-ihaw ta ay magluto ka ron. Ay pa mga matuyo. Kuan! Wadto ko sa akong Kuan. Kinsay mga tuon? Sa akong Kuan! Kinsay ito? Kinsay mga tuon? Malimot ko! Ay kung sigagi! Isa ga ito ah. Si Mikey. Oh, si... Kisa ni Mikey? Si Mikey ba katoy imong best friend kay namo lutoon. Mikey? Kisa man na? Katugod imong best friend magluto, magbiko. Lagi! Ang lagi na ako atun! Sige ato kay. Kon sa adton sana ang manok. Oh! Sige! Kinsa man na si Mikey, no? Ato mangguro ng... ambot! Kinsa man to si Mikey, ha? Murag akong... Halimot man ko. Yan na. Kinsa man ko dire?